Almer! O, Papa Joe. Ano ni mo kita sa Barangay RT diri sa akong page papalitoy? Waka kag black pa ba, Jo? Kumusta na ako papalitay, Papa Joe? Ni balik taon. Ito pa big Singapore. Ay, waka kay Baudi. Oo. Paita. Oh, yan. Ayan, ano na pa ba, Jo? Yan. Okay. Sige. Ato ning screenshot. Oo. Sige, mag-login sa Goodray pa ba, Jo? Oo. Almer! Papa Joe, ano sa'yo, kumusta na, Papa Joe? Nga naman. Nabalik mo ito mo. Kensa. Sige. Okay. Almer! O, Papa Joe. Nga naman. Guwapo na lika doon. Ang tanong, Almer! Kini ba, Papa Joe, kanang ang program na ito bang radyo nobela o ikat sa barangay, nawala na ba? Atangi Sama. Yan. Natin mga nindot kay mga programa ha. Oo, Papa Joe. Ang atong mix na to, ibalik na to, mga disco karon kuan. Alas 12, no? yan. Alas 12 to dalauna. Yan. Yan, natangin na ninyo ang Sayaw Tabay, Waytog Pahay, uban ni DJ Almer. Kalambuan na, Papa Joe, ang mga program na pa yun. Dahil kang kalambuan niya, para mas nindot yung kapunon mo, natin ibutang ang radyo nobela. Kung yan, nakanindot pag yun na. Diyos, hindi panindot sa itong 3-play na to. Exciting kayo ng alas 5 hanggang alas 7. Yan, sa mga hilig ug mga rock. Kanito, adili ni exclusive lang preya ng rock lang kuan no. Sara ka genre no. Kani siya kay apil na ang kuan pop rock, peace rock o Pinoy rock. Sago na hanggang alas 5. Burak-burak kita nga mayo anak uban ni Papa Boom. Yan. Oh, So, di ba? marinig pa ninyo ang program nun, Papa Joe. Unsan sa? Ma-replay? Yes, oo, karon alas 12 replay. Wala na ka dito. Papa Joe, Papa Joe, ilan yung suking beat, pabinaw. Ang DJ nga, DJ of beat. DJ Almer, on the mix. Laman. Okay, mga kabarangay, hello din ni Larry Pitok diay nga naminaw na to karon. Yan. So nangumusta siya ni DJ Almer ni Bro Ivan Combista diay ong daghang salamat. O ni Bro Roy Inot Alivio. Let me take this opportunity to thank everybody diay. Nga ni purchase akong libro nga Handos Bira. Di pag-augma ito, huwag tang mundeng. Mo ba ba Jo ing anak ako so? Sultan agad. Ikaw ba palito? Mga gimingos ng programa ba palito? Siyempre, grabe kami nga Papa Jo. Yan! Okay, nga gimingaw ka na ko papalito eh. Natural Papa Jo. Pagkatan na ko papalito eh. Papa Jo. Oh. Pero kibaw na po si Tubag kanina. Para si Almer. Hello, Daddy Bro. Janus Kuy Verdida. Nagtanan na to. Bro, kumusta? Yan. Hingig sa ning bahista papalito eh. Amo. Oo. Thank you, hello! Hello, Papa Joe. Hi. Uy. Morning na. Mas nindot lagi rin, no? Dapat mga morning voice pa. Morning na. Okay, kisa ni Palihog? Freddie Lynn. Ha? Freddie Lynn. Fredeline Aguilar. Fredeline, tagasa ka? Pusok. Oo, kumusta ang burn out na itong Domingo? Wala man ko kahibaw, Papa Joe. Ano ba? Namaw na mas lada ang suga Papa Jo. Naman ko sa SM kahapon. Asa din mo? SM. Nangatumig Tabor Hills. Kadlaon man to ang kuan, Oo. burn out. Nawala ko kahibaw, Papa Joe. Nag-exodus ganyan, taga-lapu-lapu ako. Oo. Fredeline, sa may pangutanan ni mo? Kanang, pwede ba, Papa Joe, check-in ni mo sa airplane? Pwede ra dili i-print ang ticket? Dili i-print ang ticket? Yes. Kinalan dyan ka ipakita gina nimo. Nadyo kay i-print nimo sa paper ana or sa cellphone pwede. Sa cellphone na gani, Papa Joe. Murag sa cellphone pwede. Oo. Yan, oo. Tapos lain pa, Papa Joe. Oo, saman, sige. Morning. Kanabitong kwan, Papa Joe, kanang gadget, ay, stuff ba, Papa Joe, ng like knife nga card siya style, pero Knife, siya. Kakwan ka na, Papa Joe. Pwede ba na siya dadon?
masakpan ka pa na, ipabili na siya. Mo detect gyapon na siya. Yes, makita Even maporma na. though kuan- Yeah, makita ang porma na sila. Na may x-ray. Yan. How about sa bullpen, Papa Joe? Wasa ko kabawa sa ballpen. May alam na ni mo kayo. May naman na nga ibili na. Okay. Pero ang ballpen mo, pwede naman ang ballpen. Di, ang bullpen man go, Papa Joe. Nasa gyapon yung knife. No, sama manulis ka dito sa replano. Eh, sama. Laro na lang nato. Sama, manulis ka sa replano. Ayun na. Sama. Tuloy, tuloy. Or ato ka dito magkanda ko Operation Tuloy. Alam lang yung Papa Joe, favorite naman ko na ako magdadaingan. Mau ba? Oo. Mau ba? Tulisan. Uy, dili makita sa naong. Di makita sa naong. Oo. Yan, kuya, yun din hindi makita sa naong, no? Traitor. Okay niya. Basta kung ma-detect na, ipabilin gina. Mao ba? Sige, Papa Joe. Sa mga hait. So, Mao ba? Oo. Mabilin sa di ko Papa Joe. hait. Pili yung Papa Litoy. Bakit ito pag-chicken ka na? Hait na ginadong, di dumpul. Ay, nako. Dumpol eh. Oh, Ferdelin mo na to? Ferdelin. Yan. Ingat ha. Bye. Bye. Yan. Hello. Ha? Buntag. May buntag. Musta? Welcome back. Oo. Mayroon yapon. Okay, ang Count pizza. siya. Ang pizza? Paninglan na yun eh. Wag ko pa kayo nibalik. Ibaningnan ako. Grabe ay. Jo, kumusta? Okay ra. Kumusta sa mundo ha? Pila ka adlaw ka nga nagbangutan. Si Mana gyud ha. Grabe. Pero wala ka buto nga mobalik miron. Wadyo ko nito. Kaya mo kong i-replyan og April Fool. Grabe. Naanagin ko. Ay, April Fool. No, April 1 mag-ayron. Nailangan ko. Pero na-enjoy ra ka, enjoy ra gyapon. Yeah. Yan. Ningon si Andrew Dulio na banahaw man ka show. Ika sa siya na ba no? Siga. Pinanam ka siya. Muhi magagbi. Paglugong mo doon. So sa pong tanan ni Moron na Jo. Papa Joe, ano makaduka ang si Teresine? Uy, Branda Papa Joe. Oo, di ko ano. Ay, sorry. Adi, because muriak para mo na relax mong body. Okay. You know, if you want manggod nga mo kuan ka, mo recuperate ka sa mga ipamati, kinalan nga mo relax yun mong body. O, di, ipainom na sa ano ka ng inig kagabi Para lisod man kayo, mag-drive ka, mag-relax, no? Hello? Yung labi na nakitapad, ay, should pa-relax. Ang tao na na, kung sikitapad. Adi, mag-relax ka. Naghana. Antong sunod buntag, relax ka. Overdose. Okay. Sumara to. Oh, maoras to. Daghang salamat, Jo. Salamat sa tiyo sa Bye. Yan. Papa Joe, salamat kayo nga nibalik ka. Wala po ka nag-pirate sa bang stasyon. Salamat. Stick ka sa imo ang pong magpabilin sa DYRT. God bless. Yan. When I make a promise, it's a promise. When I say nga, di ko mabanog lang station. Di ko mabanog lang station. I don't want to lose my kanang word of honor na. Okay, mga kabarangay, padahal lang yapon ta. Hindi ko papalito eh. Kumusta ang kuhan? What's up, Papa Joe? Pagbanahon ni mo? Pagbanhaw na ko Papa Joe. Oh, close na. Banhaw na. Uy. Sayom kita naguliwik doon. Hi, day ni Shane Kirstine. Yan. Yan, naminaw ka ron. Okay. And, saan yung plido ni kuhan eh? Christine, kalimot ko na. Ate Click. Yan. Monte Carlo. Yan. Okay. Hello sa day ni Kevin Ibas na siya. Hala ka niya! Ayan eh. Hello!
Uy, sayang, naputol Papa Joe. Pabalitoy, gandam na ni mong komersyal, Pabalitoy. Yan, pero kuwakan pa na gamay. Ako pa man din. Chowa, ganong buntag naman. Mas may na, the earlier, the merrier. Yan. Early birds are birds. Yan. Hello! Hello, Pops. Good morning. Good morning, Pops. Kisa ni Palayog? Si Jan, Pops. Jan, kumusta Jan? Pops, may po ka baka ito pag-launch mo sa imong walk ba? Yeah. Ako si Mami Diato. Moya kong duda mrag naa. Pero wako ka ba og asa? Oo. Namang gusto yung doon ka babae na sigdo. Doon ka babae na puti ba? Abin akong mauto. Wa sa jud ko ka ba? Oo. Pili lang ato. Basta napagluta. Napagluta. Mo ni puti. Ako din pag nagpa-auto doon ako, kalimut mo dagsan. Oo, ikaw ito kay namdam ko. Salamat kayo sa pag-adto ninyo ha. Oo, moro daw yato kay pag sana ko ulit dahil ng konsolasyon kay manimba magod na itong adlawa. Basta salamat kay pag-adto nimo Pops ha. Okay, Pops, salamat. Niya God bless nimo, okay? Oo, sorry mi dahil, Pops. Sure. Sige, Pops. Bye. Okay, thank you. Salamat. Okay, sige. Maniyot to na day ko ikitok to papa na. Well, last 2 weeks ago or before magsige ko pabalitoy na wa pa mi paniud to karon lahi na. Lahi na sa garon Papa Joe. Oo, wala mi pamahaw. Hello na ni Mystery nga nagtanaw na to. Oo, gusto siya magdahaw, mabalik ta. Yan, natangin nyo ha, radyo novela karong alauna. Yan. Nagkuha na, nagpangandam na sa Mystery. Oo. Oo, magsa papaninduton, bigyan na niya yung pagpasok. Yan pong karakter Papa Joe. Hello! Good morning! Wa ko masayop. Luwa siguro. I miss you and welcome back to Sunfrad. That's it. Bye-bye. Ay, basta, Mami D. Mami D. Ay, Mami D. Tubagal lang mini, ato kapag book launching nakuha. Nag-una ko dito. Awa da, siya lagi gito lagi. Katong lamisa. Thank you so much. Ingat. Bye. Happy morning. Good morning. Oh, Yan, okay. salamat. Nindot yung morning day no kay limited ang oras ni Mami. Okay, line call, hello! Hello, good morning, Papa Joe. Hi, good morning. Kumusta? Ikjiro na tayo. Welcome back sa Talk to Papa. Ano may feeling ni mo katong walay talk to Papa? Di na ko maminaw. Di na siya maminaw. Di ko maminaw pag alas 12 ko sa alas 3. Kaya wala man mo. Mo ba? Oo, pero malipayo na sad meron nga. Grabe kayo itong kanang wala mo. Kay ang Facebook, akong newsfeed, murag puro na lang inyong pangahan di panita. Wanted every day. Oo, Papa Joe, di ka nangitan to sa Facebook. Apil day ka day. Oh, kita uy. Lain na ni Boy. Apil day ka day. Apil uy. Oh, isiro natin. Sumay pumunta na ni mo. Wala ra pa. Katura nang lingkuhan lang ko ni. Welcome lang ko balik ninyo. Okay, sige. Thank you. Bye. Alright. So, wala tayo. Apil. Apil no. Alicia Tortugo, hello. Na may replay, Papa Joe. Oh, tuwag niya pa na itong replay karong gabi. Ako ka lang. Okay, sige. Balik sa nag-replay, Papa Joe. Yes, gikan ni Refrank. Nagkasalamat. Noel Ubas, hello sa mga Sangkigoys boys. Richard Butating na Jenan na Tuber, watching from Buena Hills, Guadalupe. Hello sa mga taga Guadalupe. Okay, Jerpax, Red Fox. Hello. Mga taxi driver Papa Joe. Ha? Taxi driver na minaw na to. Okay, mga taxi driver, si Randy. Yan, si Randy. Oo, nag-drive si Randy naman sa Hello. Hi, Papa Joe. Hi, kisan... Morning, kisan ni Palayog. Si Chinky. Uy, kumusta si Manny? Ini
mga jinky, uy. Oh, so many day. Samba. Si Jinky, asan nga Jinky? At nadlaw ra. Dili Pacquiao. Gusto man eh, dili. Jinky data-data. Yan naman namin. Jinky, kumusta? Okay na po. Not okay di ay. Nga naman. Okay pangutanan ni mo po. Mo ba? Magsasabutan na nimo. Kasi ka nang angay kamaron nga kana bitong magsakit imuhang lawas then imong hawak then kapoy ibarog. Kapoy barog? Adi, lingkod lang ka. May gana itrabaho ko. Sa itambala na. Tapol siguro na, way ganang trabaho. Sige, sakit mo ng hawak. Sakit ang hawa. Oo. Mo ba? Sa may trabaho niyo, basta tigikid-ikid ka. Pag murag na ako, siguro na gapon kaya nagligid-ligid, magugugapon good. Nagligid-ligid ka. Oo ba? Oo, kuya wala. Oh, ya, karon na nanakit ang lawas. Pa-check up og doktor day kung grabe kay kasakit. Anta pa? Pa-check up og doktor. Check up. Sama rin na. Ya, may na. Pwede na akong doktor. Sama yung masulti nimo. Sige. Sige. Oh, may buntag day. May buntag sa dok. Sa Dok, problema ano mo. kayo pangutana? Unsay ka nang angay tumaron sa sakit sa hawa? Ganong nisakit mo na. Dok, kalisa mong good ni kahapon. Kung sa may kibuot mo gahapon. Nagligid-ligid. Oo ba? Sige, ato sunahan day. Pa? Ato sunahan, unya, sugat ta. Muligit. Apil ako na yung ligid-ligid. Okay. Ingan din si Roy Inot, alibyo siya. Kasi naghubo na siya, papso niya, nagpa-electric fan. Hindi na panuhutan ng lawas. Pwede pa ba, Joe? Ano? Pag di man di ko mawadan ng electric fan. Eh, di ko katulog basta electric fan pa. Mo ba? Pagkuhan lang, pag sanina lang kung magpa-electric fan, kaya pagbukas. Lagi, uy. Payahay ka mga mananap, uy. Di magdili na. Bukas. Payahay kang Ayaw lamok yung ka na ba, pagbukas, Joe? oo. Ginagawa yung electric fan? Di, uy, lamok. Sup-sup, di kong dugo ko ba, Joe? Day, pahuway lang, unya, if symptom persist, consult yung kag doktor. Ay patagag inom mag mga pain reliever kung diligid. Well, actually, na may over the counter, no? Pero kung magsige lang gyapon, pa-check up yung kag doktor. Okay. Okay? Yeah. Oh. Thank you, pa. Ligid, balik to ko. Okay, thank you. Bye! Alright mga kabarangay, we'll be back right after a short while. Okay, share the news mga kabarangay. Okay, nga naanatado rin mga kabarangay. Sa to ang bagong time slot. Yan. Mas may bita magsugod pa ba, Joe? Oo, alas 9:01 to kanina. May bono na ito. Ha? Sige. Okay. Apel juga. Apil ta. Oo. Ingon na ni-comment rin, hindi slim lagi ka papadyo. Oh, bitaw pa ba, Joe? Galing, Sa usa ka simana, ha? Imagine galing na. hilak na ngo. Ang mao di ito. Niagas hasta fats. Yan. Okay, summer na ba ya? Summer na Oo, summer na. Yan. Okay, we'll be right back mga kabarangay. Don't you go. Problem portion ng mga kabarangay. Kung na may mga problema di ha, pwede nyo ipadangat mga kabarangay. Hello na ni Hearts Rico Briones Isoto. Thank you so much. Yan. So, problems na ng mga kabarangay ha. So, super happy Papa Joe that you're back. Ika ni Heart. Nagkasalamat. Sa mga taga Singapore sad nga ningon welcome back Papa Joe. Yan. Hello sa mga taga Singapore. Sa mga nagtanda sa Facebook Live, i-share na ninyo mga kabarangay that we're here, alive and kicking. Pitch Black, Zanoria. Zanoria. Tepa ha. Paspas kayo managa ng mga Zanoria. Yan. O si Ike Andales. Yan. May Papa Joe ako makadaog. Yan. Ikaw pa ba, Joe? Tanan. Yan. Ma'am Liza, hello. Doc Dons, Papa Joe. Imo book Santos Bira.
Dili mo kita sa Lazada Pops o pa? Sige, tanamro na ito dito. Sige lang. Barbie Rostata. Papa Joe, gimingaw jud akong bana nimo kay nawagtang ramo. Si Barbie ni of Sulweta Street. We love you very much, Papa Joe. Salamat ha. Pilas nito yoy. Oo. Suko na sa nila. Ito masuko nila pa mo, Joy. Apil sila ito ina. Oo. Apil lagi ta. Tubago ito na, basta ni problem. Problem na ha. Hello? So, Papa Joe. Hello, hi. May ngap unto. Buntag dahil. Puntag pa ron. Sa madalang. Lagi. Kung bakit di mamahaw ganit? Ano daan? May Papa Joe, kumusta naman Papa Joe? Pero huwag kita ni May. Ha? Busy kayo sa Bitaw siya tinuod. Oo. Yan. Kisa ni palihog? Si Allen ni Papa Joe. Si? Allen. Allen, ang naiba. Yan. Naki problema, Len. Wala kay problema, Papa Joe, lagi? So may problema mo, kwarta yung problema. Dito yo. Ay, Ako na ako, ano, uy, 5 pesos. Okay, Len. Hi. Problema sa unsa man mo ang gustong isgutan. Bundakan mo. Lagi, Papa. Kuan, Papa Joe, baka lang sa HP, bitaw, Papa Joe. Ay, so pangutan naman na. Problema sa uliran. Oo, like for example, na in love ka taga-LTO, nga na ba? Papa Joe. Papa Joe. Lagi. Nalagay ko yung amigo, Papa Joe, baka lang tuod kami, Papa Joe niya. Pasuya ka. Kamsa niya mo. Imo na bitaw to siyang nabasa, Papa Joe, katong sa text line, bitaw, Papa Joe. Oo. Hindi nga ni Papa Joe ba niya, sige na siyang tagas ako, Papa Ayun, Joe lagi kay Minyo na. Dili ulit ako pa man, Papa Joe. Ulit ako di ay. Yeah, silingan ni Papa Joe ba niya, sige siyang tagad na ko, Papa Joe. Niya ikaw, Minyo naman ka. Dagat po ko, Papa Joe, oy. Mindagas na di. Onya. Ya, igo kaya Papa Joe, yang yo kaya Igo? sa FB, wa man ko Tapos sa igo ba? Sa igo? Yang yo ko na i-access sa FB niya, wa mo ko niya i-access Papa Joe, pero magsige ni tagad, tuya, katawa. Ya. Basin wa siya ka bantay kayo sa imong naong sa Facebook, basin naka-filter pag-ayo. Si silingan na ni Papa Joe. Mo gani, basin guwapa kayo to sa Facebook, wa siya sa guwapa pa. Wa siya makabantay ba? Mo message ta kaniya, ino nimo siya nga, migo, silingan ako ni katong imong tagdon. Di ba? Or wa ka kabaw, basin doon na siya uyab sa lain lugar. Kanya hadlok siya nga. Dora man kay ni Papa. Di ba? Basin na siya na siya uyab sa lain lugar, wala ka kabaw ba? Ingana. Bitaw anag. Bitaw na Papa Joe. Ya mo nang wala niya i-post kay or accept kay basin og selosa ang iyang uyab ba. Posible, nga na. Bitaw. Pero mensahe ilang sad. Ingana, migo, ako ni migo si Kuani, si Alin. Si Alin Batong Bakal. Kita Papa Joe, salamat at imong gibasa Papa Joe ha. Trabaho na ako na yun. Ya, unsay akong buhato na Papa Joe, kung mutagad ko niya Papa Joe. Tagad ka ho, kay kinahanglan gyud ka nga. Oo, mag-away sila pa. Nya usa pa, di mas ingon day nga kumutagad nimo ang usa ka lalaki, naibog na ang lalaki nimo. Correct. Tagad ko, ako managad magay kuslingan gani. Ngay Mura lagi kumo. siyang hapit talaga ma. Papa Joe, mura lagi siyang hapit talaga siya madakmag Papa Joe. Sige, tagad diri ko, tagngit-ngit. Klaro si Japon ko ni Papa Joe. Dili siguro ikahinong. Dantong ito ngit-ngit mo nang hapit sa madas mo, ikaw ba? Nahong sa kasi. Ngit-ngit maga. Ikaw ba? Giyos sa mo pagkabaw kay gitanaw niya nga ngit-ngit man. Sige, manawag mo siya Papa Joe. Manawag niyo mo sa mungan. Manawag siya Papa Joe. Unsa may tono? Unsa may tono sa tinawagan nimo be? Di na ako kanang kay murag ilador ba kaya mi diri Papa Joe. Ne mao gani, lamin na kung maibog kanang mingom na nga. Kanang maibog hi Alin, anak. Oh, Alin.
Depende sa pagtawag. Or may, Tugan na kami kailan. Tugan na Papa Jo. Since grade 11 pa siya Papa Jo ba niya. Antod na lang nga, nag-college siya. basin ikaw may dunay joy gusto niya. Crush ni mo siya. Niya. Wala man Papa Jo. Wala. Wala, Okay, ayun na. Papa Jo. Pero Ayun na. na-develop ako madugay niya Papa Jo. Na-develop. Na-develop lang ko niya. Bakit bata pa mo Papa Jo. 19 pa Papa Jo. Hala. Uy, niya ikaw pala edad ni mo. 27. Basin ginahala na siya mag-OJT. Oo, dihadog ka na dahil. Hindi Papa Jo ay. Kasabot ka sa pasabot ni mo. Ginahala siya mag-OJT. Mm. Ginahala siya mag-working student. Practicum kumbaga. Basin ginahala siya nga maka-experience. Naglibog ko daw ko niya. Pero unsa ka niya siya. Pero bata pa makainis siya ikaw. Mao. Sige tagal. Pero madugay niya. Pero bata pa naman, uwo na siya mo accept ni mo. Mingon nga, kisam na ba, mutiya? Di ba naman matawag bata po dyan, kaya gachapon, di ba? No? Wala yun. Pero at least Papa Jo, Slakan ako rin lang yung ito. Slakan mo. Oh. Na-mute lagi Papa Jo sa live. Mo ba? Na-mute? Wa man. Huwag man dari ako. Huwag may notification pa ba dyan? Mo na siya dahil Pero nga, at least, ay na pag dahom. Kay kanalisod kaya nas tanan na kana mga 19 anyos dahil maibog pa nag-15 anyos ng mga babae. Oh. ito pero natingala dyan ko Oy, niya. ikara, Papa Jo man, ako ganun, ikara, nanawag dyan ko ni mo. ikaray kuha na ikaray gadahom, ana. Kaya usap ako, nabad yun na siya gusto ni mo, gi-accept na ta ka sa Facebook, ana. Or makig-chat ni mo, mingon nga, te, oh, Kag-char-char pa ba dyan? oh, te, nakay kuhan diha. Sensiyo. Oh. Pagkita na nanawag ko ni mo Papa Jo, aron mahusay dyan ba nga. Kay, sige mo kung text ni mo Papa Jo, yung basahon sa di mo ba? Mo nga, trabaho na ako. O, sa nanawag dyan ko Papa Jo, aron mahumay dyan din akong problema. Trabaho gyud po na. Oh. So, mo na siya, ay na lang gyud pagdahom. Okay, paghuwat, At least pero- Papa Jo. Ang problema mo gud na kay basin kuan lang ba pang experience lang. Oo. Lisod kaayo. Di ba? Natinga mo. Pag dito Papa Jo, sakto dyan na Papa Jo. Pero, si Kai Mela niya Papa Jo. Niya. Rose, si Kai Mela niya ba? Katapos pa niya. Bata pa daw ko na siya. Kakita na ko na siya sa kawal ko. Culture Uy, niya. bata pa siya, nakita siya sa imuha. Tay mo siya, klaro siya nako. Bata pa siya, nakita siya sa imuha. Elementary pa. Elementary pa. Elementary, di Nakita ay. na siya sa imuha. Kita sila, uy. Pag-sure. Grabe kita, uy. Niya. Tingnan ko lang. Kailangan mo sige pakita. Gaya mo kaliwa sa kawan. Siyempre, nakita ko siya sa imuha. Bata pa. Oh, di ba? Ito Papa Jo. Salamat si kayo Papa Jo ha. Saan sa man? Ay, ini mo pagtambag. Oh, tambag dito. Trabaho na ni mo pa ba dyan? Okay, sige. Sa iyo, nagkatawa sa magtao. Ang diliting mata para mapalitin, ligid pa. Nagkatawa na, mapugos, nagbatag sa iyo. Yan. Yeah, yung si Roy Inot Alibion siya, basta lang ginalagi ko na maka-experience. Hoy, trabaho sa Mudas Engineering, oy. Oh, sige niya, thank you ha. Sige, salamat kay Papa Jo ha. Balitain mo yung magkadayon mo. Ha? Balitain mo yung magkadayon mo. Nakalos apa ka Papa Jo. Punta ka ba o? Basin, inig 6 to 9 a.m. sa trabaho. Dapat ikiplano ibalhin pa ba dyan? Ito Papa Jo, salamat yung kaya Papa Jo. Okay. Sige. Sige. Okay, bye-bye Papa Jo. Okay, bye. Bye-bye.
Okay, last problem. Yan, ano yung problema din papalitoy? Sa text line, o pa'y nangabot na rin pa ba, Joe? Oo, puros mo mga greetings. Hi lang ko sa kasawa nga si Shiny. Kung nga salamat pre. Salamat din, pangita sa kukuha nito. Compressor. Hindi ka nang huli yan. Salamat yan. Okay, mga kabarangay, problem portion. Doon may mga problema diya. Pwede niya ipadangat. Puros pa man ang amusta, no? Pa ba, Joe? Oo, gibutan na papalito eh. Okay. Para pisleton, para maputang niya. Ito naawa sa kusaya, Papa Jo. Ay, Oo, yun. para Silingan makita mo ato. Oo. Lima ka, elementary pagod. Oo, di ba? Nakakita na siya ha pa ba, Joe? Sabihan, no? Okay, natay problem diri sa kay ting graduate mo ron papalitoy, no? Basin makatabang tani. Yeah. Okay, handos bira mga kabarangay. Handos bira sa usa ka problema. Sa nag-eskwela pa ko elementary, Papa Joe, wa na ko ma-feel nga ning graduate ko kay dungan man may graduation sa akong ate. Uy, so ni kataas ba ni? At mensahe pa ba, Joe? Oo. Murag, oo. Pang barangay love story mo. Dili, kung ano siya problem. Okay. Pero wa siya magpa-address, dito lang ba? Okay. Unya nga akong parents, dito ni attend sa akong ate, unya naho, murag late ni. Wala ang among silingan sa diyang gitawag nako para mukuha sa akong award. Why parents kaning kuyog? Unya katong silingan na namo among gisabot, ako na lang giingnan nga ako na lay saka sa diyang gihatag na ang ako ang medal. Ug uban pa nga medal dayong naog nga wa naho gitaod. Sa nahuman na ang panghatag sa mga medal ug uban pa nanindog mi kay among kantahon ang graduation song pero ako wa jud ko moapil kay wa na ko ma-feel nga happy ko. Murag why graduation nga nitabo. Sa mahikan na og kanta wa na ko mobalik og ning uli na ko sa among balay nga murag wa gyud nanilhig sa suod sa balay og tuod ning abot sila si ate nga smiling kayo. Dayon amin nga murag wa ra. Nya giduol ko sa akong mama nang manlakaw mi og ikaw na lang ani kay way mahabilin. Uy, kaluoy niya no, ni graduate siya niya, manlakaw sila way nabilin. So niingon na lang ko nga okay, og sa din nanlakaw na sila ning hilak na lang ko Papa Joe. Gabiin na sila na uli og enjoy kayo sila. Sa diyan nga tuog mi wa ko mutapad sa akong ate kay murag sakit jud akong dughan. Sa gaskwela nako og high school same ra gihapon, dungan gihapon ang among graduation ug way ning tapad na ho. Okay na lang bisan og sakit. Sa diyang bakasyon na nanrabaho ko dito sa Cebu para maka-eskwela tiwas sa akong kurso nga tourism. Sa diyang graduation namo Papa Joe, wa na ko magpaybaw kay nahibaw na ko nga same gihapon. Dawat ra ko og mga medalya dayon naog. Sa nahuman og eskwela Papa Joe, nanrabaho na ko kada sweldo padako nila kwarta. Mao ni ang ako naranasan sa akong pag-eskwela nako Papa Joe. Pait kaayo. Okay, gikan ni Jenny. Yan, pero taas-taas ni siya papalitoy, nani siya una. Okay. Oo, murag siguro ning gipadangat. True, ano pa ba? Oo, please basahan ka. Nag-eskwela ko na siya elementary, ha? Okay. Unya, murag mo ni ang iyahang na feel na sakit kayo papalitoy. Well, mubo. Wa ko sabot kay sa iyahang kuan, pero sa suwat, pero nasabtan ako ang thoughts sa iyahang suwat. So, sa may problema niya pa murag ba na si nagmahay, Kasilo? wa siya kasilo. Iya lagi padangat. Nga murag nagmahay siya. Kaya ning graduate siya, mas kitagaano importansya ang iyahang ate. Pag elementary o pag high school, mas giuna ang iyahang ate o yan ang lakaw sila raw gibilin. Nga dako yun ang mga pangutana na nga nagtangag ana. Duda ko basin og diligid mo kanang mingon tampong dili nimo sila may biological parents nimo. Pwede po, no? Oo. Pwede nga kadugo kanila, anak ka sa mga kuan, anak barong ka sa
mga paryente igsuon ni ngana. Or maybe anak ka sa usa sa imuhang mga parents mo na nga wa ka tagay og special treatment. Basin anak ka sa gawa sa imong papa niya i-adapt na lang ka. Or anak ka sa imong mama pero imong mama may ingana nimo sumurag dili jud ka niya feel. So if I were you, ako'y kasulti nimo nga salamati lang gyapon. Daghan pa mga blessings nga maabot nimo. Usahay dili nato mabantagayan sa mga tao lagi natong kadugo ang mga pagmahal. Mapakita ra sila sa laing tao nga di nato kadugo. Ang importante diya padayon kasi mong kinabuhi because kung sinitabo nimo doon na gyud siya rason and you are designed for that. Okay? Sige. We'll be back right after a short while mga kabarangay. Don't you go. Barangay RT 99.5 Ninduta. Good morning, Cebu. Good morning, Papa Litoy. Good morning, Papa Joe. Oo, sa mga nag-comment nga, energetic ano kayo sa itong morning. Energetic mga ganig udto. Nating katuog na. Nating pahuway. Buntag pagkaha. Yes. Puno sa energy. Ito papatek na rin. O, gikan din. Ikaw, Papa Danny. May energy ba ka? Okay. Hello! May buntag Papa Joe, Papa Litoy. Hello, oy. Oh, Melanie. Welcome back, Tell Papa Joe. us about your experience. Nung wala ka mo sa ano eh. Mawawala. First, Papa Joe, kung akong uncle akong anting, nangata na nga nung wala ko no ka. Ingon ko, basta nagpahuway ra. Then, kapamina magyapa may Papa Joe, bisag wala ka nag-on air. Kaya nice magyapa mga songs na gina-play. Kabaw mo kasi ka-play ato. Kisa man. Wow. Pero ano na Papa Joe, para nung time na wala ka talagang, kanang mingaw, dili masimig katawa. Apila si Litoy, masukuro ba na? Gamay na yung Apila. Ano taga Papa Joe, sabi namin, wala si Papa Litoy, wala si Papa Joe. Well, Puro kami I was about to make a very kanamingon tang big decision mo na nga nawa to asas ng programa no. Kaya kung bakasyon lang nalagyan pa ng programa to be handled by but there was a conlan. So now I decided na mas bugat gud nga to ang mga listeners nga. Papa Joe. So I decided to stay. And thank you sa pagstay ninyong duwa. Then, ang dami nag-PM talaga. Ang dami naman tayo ng Papa Joe na, uy, Miss Melanie, wala si Papa Joe. Akong tubag, okay ba, okay. Kami ka naman sad nawa. May asawa ka. Kami sa mga lawan. Basta puro na lang, mingaw, wala ito to Papa, gano'n. Pero, Apila si Litoy, masuguro ba na? kasi yung tito ko, nga naman dahil, wala ko na siya, wala ito to Papa. Wala ko kay Baukul, ang tiplor, ko, asang inanana ba. Yung kumabalik siguro to sila, pero wala ko kay Baukul sa rason. So, wala lang ako Papa Joe. Continuation gihapon ng paminaw. Minaw na ko si Litoy. Ay, Papa Joe, naman. Saan si rasunin mo? Kung puyog mo na. Ay, kaya ba ako nakapag-Joe package ba yata? Pero yun, tapos yung sabi nga namin, kaya nung yung pagkarinig namin sa radyo na mabalik ka na, ayun, sila, ako mga auntie na yung sila na, ay mabalik dahil ko na naamay ko na ibalita ng 6 to 7 6 to 7? Papa Joe, meron yung 6 to 7 na balita si Sir Bobby ba? Tapos ikaw na, susunod si Papa Marco. Tapos ka muna, Pero masaya kasi nakakawala ng antok. Pag morning kasi Papa Joe, nakaka-antok din. Nung ngayon ganun. Ngayon na. Nakaka-antok yung umaga na show? Marco! Uy! May nasabi dito. May nasabi dito, dito nagsisinungaling Papa Joe. Ningon si Marco Bantay. Pero dili na. Ay katawa sa din. Si Salin Sir Mark, hindi ka
Ala. Kasi Papa Joe, kumaga yung, kasi iba yung feelings na ganito yung ngayon sa, ano ninyo ba, sa time. Yung mga tao talaga, mapipil mo talaga saya-saya nila. Uy, salamat ha. Kasi sa Mas mga lalong gigising, Tagalog yan, oo. Ano Kasi yun? pag 3 Dahil AM pa lang, may ano tayo may simulcast tayo sa DYSS Super Radio. Oo nga po. Yan. Oo, 6 sa to 7 mga AM. mahilig sa mga balita at komentaryo, maririnig nyo na si Bobby Nalzaro, nga. saksi sa Barangay RT. Yes. Tapos yun, pag 3 AM kasi mas ano na, hindi, merong energy. Tapos pag ano. May energy. Oo, energy. Gabing dali, gidamang dali energy. Kasi Papa, yung mga song niya kasi Papa Joe, nakakawala talaga ng antok. Oh, yung mga Pinoy rock, di ba? Yan, Oo, talaga sobra. Oo. Yes. Talagang isa yan sa mga rason na pinagtanuhan talaga namin kung anong dapat para sa inyo. Yes, and yun, nakakawala talaga ng ano Papa Joe, yung lanta-lanta yung feeling mo, pero nung ano ka sa inyo, sa FM ninyo, sa RT, mawawala talaga yung ano mo, yung luya. So, buntag pa lang, energy ka na. Ano, Aba. ganado ka sa trabaho. Kaya wala ba pati naka-headset ako kung saan ako muadto. Maminaw, raghapon pa naka-headset Okay. na ako. So, may katanungan ka? Wala Yes, na? Papa Joe, may tanong. Ano? Kasi Papa Joe, yung daliri ng ano, sa paa. Kasi Papa Joe na magasya, hindi ko alam kung anong kumagat saan, hindi ko taga alam Papa Joe. Ngayon kasi parang, nung kahapon, malit lang yung pamamaga. Ngayon Papa Joe, lumaki. Okay lang, yung sabi kasi pwede lang tusukin ng cryom. Hindi, wag. Uy, wag, oo. Ma-infected. Totoo oo. yan. Putulin mo na lang. Ay, wag! Malala naman. Mas lalo ka ba, Joe? Tapos nga ako, Papa Joe, Ang harsh. sa dagong putol pa. Paano makakalakad to? Hindi, baka infection yan, baka ingrown. Oo, baka ingrown. Oo. Wala naman, adong sa mga ano ng Papa Joe, yung parang, kasi Makati siya. Tapos ano, Makati. Wala yan sa Makati. Baka kagat lang yung ng langgam. Papa, Papa Joe. Ano? Papa Joe, kagat Ano? ng cockroach. Oo, Pwede yun. kagat ng cockroach. Oo. Yan. So, hanapin mo yung cockroach, kagatin mo rin. ano, wala okay lang yan sa Papa Joe, no? Yung, kahit punas-punasan ng mga ano, ng mga, hindi ko naniniwala sa mga Papa Joe, pero pag lana, pwede na siguro siya Papa Joe, or alcohol lang. Well, linisin mo lang ng yan, para walang infection. Yung sabon na ginamit ni Papa Joe. Yan, oo. Yan. Yung gamot, yung herbal ni Papa Joe, yun talaga. Anyway, yun na Papa Joe. Then ano Nakita mo thank naman you sa talaga. live. Po? Oo. Nakatingin ka sa live ngayon? Ah. Nakashare na ako Papa Joe. Oh, tingnan mo sa live. Yan ang resulta for 1 week na straight. Oo nga Papa Joe, kumayan ka nga. Siyempre. Yeah, tapos good, yun sa... Kumain ako ng Papa sabon. Joe. Kumain ka ng sabon? Grabe. Nakakapayat yung sabon. Oo. Makain yun. Si Litoy, tinuhan yung book ni Litoy, di ba? Naging silver. Silver. Oo. Kumain ng bracelet yan. Pero yung pa kayo naka-block Papa Joe, naka-block na si Papa Litoy. Kasi ikaw nakikita ko naka-block ka talaga. Naka-black yan. Naka-jacket. Hindi ako naka-jacket, Si oh. Papa Ako pa ba, Litoy po. Joe? Sila, gusto niya kasi lumaki yung katawan niya, naka-jacket. Okay, Melanie. Sige Papa Joe, thank you po. Maraming salamat. Bye! Yan. Okay, Papa Litoy. Papa Joe. Epektibo dyan kay Kaon Litoy bracelet. Silver laging buhok. Pero buhok. Hello na ni Mayor Burgos. Ganito na to. Di siya mo to nga live ni. I-replay ko na Live yun. Ikaw ron, Mayor Burgay ron. Yan. Ang langgam sa Cebu kay Manuhik naman na. Di naman naman. Ngandro. Yan. Okay, nasa iyo ba nanguntahan na Papa Jong ano kunong wa na si Litoy? Great ang kong Joliet Papa Jong nga nang-apply og work. Good luck. Yan. Happy Mansari gikan ni Kevin Evas. Ay mo ni kuyo ni Litoy permide ka tong magkasa. Mawitaan to, Papa Joe. Si Juliet. Juliet and Romeo. Bagay no, Juliet ug Litoy. Juliet. Oo. Dili bagay Kevin and Juliet mag Kim Jul. No? Kim Jul. Murag iring Kim Jul.
Eric Kibjol. Nagpumumu Kevin na. Ibas left the group. Sige. Hello! Hello? Uy, namilo pa ni Papa Joe. Namilo. Bago pa rin mata. What an April Fool Day! Uy, mag-bless tayo. It was a good day for me, Papa Joe. Bless tayo. Mano po? Ay, Papa Joe naman eh. Mano po? You know, I am happy not only me, but all of the people in Cebu, where in the Philippines, even outside the Philippines. Ba't ka Alam mo kasi, nag-English? Nung nawala ka sa on-air, alam mo yung mga tao, it seems that their life is empty without listening to your talk to Papa. Uy, bless daw si Papa Dono, sabi niya. Ang makulit na Papa Don ay Yan, oo. Tanay sura ba to? Good you back. Thank you. Different times lang. Ano nung gusto mo si Papa Dono naman yung policy natin? Saan kayo, Papa Don? Wala na tayong pizza, Papa Joe. Mama Len, kumusta? Eto, okay pa rin. Nagsusumikap. Dutagtiyan. And I was just calling. I don't have any question. Kaya lang, I'm so overwhelming. It's so overwhelming. Na-happy talaga ako na bumalik kayo. Uy, salamat talaga, Mama Len. It was a tough decision, actually. It was Yeah, I know. It was a tough And decision. also, alam mo kasi, mahirap talaga pag, plenty people love you, your program. Kaya, Isali mo si Litoy. nalulungkot talaga sila kung wala ka. Isali mo si Litoy. Oo nga. Magagalit mo naman to. Package daw eh. Package. Pwede naman, sidekick mo yan eh. Pwede ba naman yan? Alam mo kung wala si Litoy, mag-iisa ka lang, kakalungkot kaya. Nahihirapan ka pati. Malungkot. Nahihirapan pati si Papa Julito. Ito. Ito. Real talk na tayo. Papiliin ka. Sino gusto mo maiwan? Kung if ever man, si Litoy o ako? Ang maiwan? Oo. Kung darating ang panahon na talagang isa lang ang maiwan, sino gusto mo mag-adolasyon? Si Litoy o ako? Siyempre, honestly, no? Kasi kung wala ka, di siyempre si Litoy na lang. Mama Len, ha? Talagang option na lang ako. Ano? Sorry. Love you, Papa Joe. Pagdating mo dito sa Cebu, bantay ka sa akin. Your life will be permanent na. Depende. Because in this world, nothing is constant but change, di ba? Yeah, tama. Yeah. Oo, tama. Only change. Yung mga pagbabago ay minsan ibibigay yan din ng dapat talaga may pagbabago din. So, yun. Part na yan eh. Good luck to you. Mama Len, nagbabago na ng time slot. Ikaw, hindi ka pa nagbabago ng status. Single pa rin until ngayon. Yan. Kailan ba kami makarinig na in relationship? Anong problema sa single ako? Hindi, na problema lang kami. Naawa lang kami. Oo nga eh. Naawa lang kami sa mga naka sa'yo. Yung may gusto na ayaw mo. Yung si Claudio. Ay, naku, happy na ako magkikinig sa Barangay RT. Yeah. Even if I'm far away, kahit malayo ako, Papa Joe. Mama Len, bakit may nag-comment sa Facebook from Barangay RT Char? Oo nga. I situate na may time ako to call you. Maraming salamat, Mama Len. Ha? Okay. Ingat ka Because dyan. ganyan ko kayo kamahal. Oo. Mahal ka rin Diba? namin, Mama Len. Natural, Papa Joe. Mahal na mahal. Sige, ingat kayo po at by the time comes, I will call again, okay? Mama Len, punta ko ng Maynila mamaya. Mamaya, Papa Joe. Huwag mo na. Mamaya ka pa. Ngayon, pupunta ka na. O sige, susunduin kita sa anong time? Ha? Balik ka agad, Ano? Papa Joe. Ngayon, Ano pagkatapos nito, flight ko agad alauna. Oo. Tapos balik ka agad, Papa Joe. Kaloka ka? Diba, Papa Joy? Okay. Hindi ka talaga nagbabago. Gusto mo magbabago ako? Hindi, ayoko. Bye! Okay, bye-bye. Thank you. Yan, okay. So, last caller mga kabarangay. Problem na sa tatanong may mga problema diyan, itawag na ninyo or i-text
Papalitoy. Papa Joe. Si Cons, sige. may labos May mo labot pa. Sugod na naman. Barangay naman eh. Si Gilbert si Bandal. Si Good morning, Pops. Mayo kay Wakam mo dayon maggawas. Tuloy ang ligaya. Naminami ka rin sa office. Kauban si Marilyn, Kokoy, Jessie, Jason, o si Cons. Yan. Salamat, Cons. Sige, basket niya ta ha. Okay, anyways, mga kabarangay, Erwin Cabiliona o Kanyada. Hello. Ni Papa Don, mau ba? Mau. Okay, anyways. Hello ni Melanie. Yan. Okay, Papa Litoy. Papa Joe. We'll be back right after a short while. Don't you go. Okay, sige mga kabarangay. Papa Joe, pasin mo tubo na nas nito yung sige kaw pizza. Kasi hindi ka rin makatubo. Hello. Hi! Hi. Happy lunchtime! Wala pa yung lunchtime. Totood pa. Ang uban, parang ka pa niyon to. Mami D, asa ka karon? Going to IT Park na ko dong. Sige na. Sige na sa biyahe, Papa Joe. Oo, siyempre. Nahawa na lang taga niyo. Nindot na, nindot ito ha. Wala man ko mag-uultoy. Kakabalo man dito kong... Always man yung ka nakabalot. Always man dito kong nag-ano niya nga naagid yung heart diha. Oo. But my question, napa ba yung mong love story every Sunday? Atangi. Hono sa parador de. Yes, of course, na pa love story. No? Yeah. Ikaw na mo basa, John says. Wala lang, gimingaw lang good ko. Si Litoy mo basa na. Mas nindot kung madungga na mo silito yung mumubasa. Yes, Pagchordi ha. Alas 5 mahuman. Nice Papa Joe ha, imong gi-improve gid imong mga kuan diha plataporma. Plataporma. Diba, ko. That's good. Anyway, thank you. Salamat, boss. Okay, bye-bye. About sa tanan. Oo, no? Sis ko itong boss. Okay, sige mga kabarangay. Hello ni Basalo Kitchitisay. And hello sa Basalo ug sa Tapangan families nga naminaw karon. And the graduation sa gagaw ko no. Okay, gikan ni Isay. Yan. Papa Joe, pa-shout out ko diri sa Negros Occidental sa Albores, Abilia o sa Dugio families. Gikan ni Jenny Jean. Okay, sige. Itanong mo po siya. Natin check the phone line. Cellphone, sige Papa Joe. Hello! Wala pa man yan, dahil buwan. Ang asawa sa nalumpit ang ugat. Hello! Hello. Oh. May ganda. No, good morning. Good morning. Hello? Papa Joe. Ay, Papa Joe, kung sa patambag ka Papa Joe, Itanong mo portion taron. Itanong. ang problema lagi Papa Joe. Mingaw na kayo sa mga pamilya Papa Joe. Asa may mong pamilya rin mo ay? Lagi sa kandaron, sa alagimisan nga karon na kami sa layo kayo ni, napulo sa katuwid ni Wawag kita. Ay, mangita ka pamagi mo. Ato ka dito. Ikaw may kay amahan. Oo, kasi pag piniliso, lagi ko Papa Joe. May, piniliso ka na. Kagamit lang kag cellphone lagi. Pwede ra. Hello. Kami sa living up. Pwede rin Papa Joe. Pwede ra. Living up Yan. naman sila. Oo. Yan. Living up. Sige, panawagan sa mong pamilya. Asam ka na priso ka ron? Nasa, ako na lang kayo, batik ba? Ano sa mga sa warga? Sige. Sige, kisa may nga sa mong kumusta nito?
Si Arla Pasres o si Toto Pasres. Yan. Sige, kisingani mo? Okay. Rocky, sige din Rocky, pagpagkabutan. Tinagalan ako itong chance mo greet kay nabito siya sud. Oh, Papa Joe. Oo. At least magbago na siya, Papa Joe. Sige Rocky ha. Ingat ya. At alas na pagbisitawan ni mo diya. Papa Joe. Ha? I-greet lang niya ako nila. Sige. Sige, salamat Rocky. Bye, bro. Okay. Itong pamilya ni Rocky, ito nanawagan. Mga nang isulti kasi niya kay confidential. Confidential. Kay Bargohos Guardia. Kung mo ang pamilya ato, bisitahan niyo inyong inyong amahan. Amahan ba to, anak? Amahan siguro to. Ika sa Tagalogin sa pamilya ato. Hello! I miss you. No. 91.1. Lucena! Lutski! Oye, nanawag ko na ko ano, nilinyang. Lutski, kumusta naman ka? Buhi gyapon, sige hasang. Ay, live siya na, no? Live ka mag-isulti nagpatay. Oo. So, Lutski, yun sa may ako ikalagan mo na kay pamuntahan na ron. Wa lang. Welcome lang tikag balik, Papa Joe, na ako punta na. Bitaw, salamat niya. Sa may pamuntahan mo, Lutski? Papa Joe, kanang kinibang kuan, Papa Joe ba? Kay, naman sa'y sunog sa mo, ano. Sa asa dapit? Sa Marigondon? Maribago ang Maribago? ang sunog, Papa Joe. Adik, makuan to siya, Papa Joe. Wa, mansibat naman siya. Naman na kaso no, arson. Arson, yes, oo. Palut sa tagwaran. Yung wala mo siya diha, Papa Joe. Mansibat naman. Warrant kaya po niya. Pangitaan, mao to siya. Wanted na to siya. Ama ba? Oo, basta maanay mo kiha. Agagam kiha pa O, di Joe. mo lagi. Napin ninyo, Lutski? Buyag itang simbako layo-layo ugamay pero hapit okay. na. Wow. Kaloy as Ginoo. Ako saan na kalikiha? Yung marabuto iting burn out? Mao to gi burnout man gyud og tuyo. Dili, burn out gito yung check. Tungod kaya maintenance gito. Awa mo. Apil gito siya, alas 12 ito, alas 8 ito. Awa mi ato apil pa ba Joe? Wa mo yung apil? Wa kamo. Dapat basat marigundon. Mau ba? Tuwad pabor di, Papa Joe. Okay, sige. Ito lang itong ipanawagan, ipagitaan, ipapasakay ito yung kaso. Nya udi to madakpan pa ba Joe? Wa lang thank you lang. Dilisad, okay yung wanted. Dakpan man ganito dito sa Davao, ganing nga na-apil ng pasangil, di ba? Okay. Maulay no. Yeah. Very controversial. Well, The issues of luok maribago sa pa Joe. Thank you. okay, sige, bye. Okay. Luok maribago de, lahi man ang mga kuan diri mo kuno to sa may Padong Cordoba. Padong Cordoba na Ospriya. Okay, hello Henry Jackson. Hello, happy kay Miba. Ako mama Papa Joe nga si Cavalida. Nga nakarungog niyo balik ni Papa Litoy. Salamat. Okay. Line caller. Ati check ng Cellphone. Hello. Welcome to you. Thank you. Kisan ni Palayog. Kilay. July. Okay, August, June. July to. Oo, July. Saan yung makakalagal mo July? Biar ako. Narinig niyang board. Unsa-unsa, di mo ba maklaro? Nag-drive man ka no? Kasi nagiging yung boses mo. Na-miss mo. Sige. Di kayo na ako maklaro July. Nag-drive man ka no? Hindi ako. Nagkikawa ko ng truck ko. Mo ba? Di ba may unong ko? Mura mo dengan langgam ga kita-kita. Mura mo gikumita ng langgam. Kita ka ng phone ko yan eh. Okay. Di kayo maklaro July. I-text na lang July. Ay! Oo. Di maklaro. Walang signal sab. Sabi ko kasi na-miss ka lang na kami. Na-miss ka rin namin. Yun. Na-miss ka rin namin. Na-miss. Oo. Welcome. Salamat. Sa Papa Joe. Okay, see you July. Ingat kayo dyan. Bye-bye. Yan. Hindi lagi makakaan ng kuhan, no? Okay, sige mga kabarangay. Padalang gyapon na. Okay, siya pa rin natin. Pangunta natin rin. Papa Joe, Papa Litoy, good afternoon. Mangunta na lang kung ko ba? Kung sa'yo mas nindot nga motor ka ng tubeless or dili, Papa Joe? Gikan ni July sa Carcar. Gikan July.
Sa ligid yan pa sa Oo, ligid, no? Yan. Depende. Depende ka na sa mga, pero nindot pa sa ng tubeless. Tubeless, no? Oo. Okay, kung mabuslot, at least dili dayon nga. Inanay siya. Inanay. Yan. Oo. Ang dunay tube, problema lang, usually rayos, no? Oo. Kana mga solid nga rim, mao na kasagaran nga, kanang dili ka ng spoke type. Mo'y tubeless. Ang problema lang sa dukon ng kon, mabuslot tang mo, yun na. Yan. Kaya ang tubeless, pwede naman o ka ng tusok-tusok papalito eh. Yan. Dagang kuha na niya. Na-term na tusok. Or pwede na mo butangan o kuhaan. Maski yung interior, pwede mo sila mo butangan ng itong kuhaan. Silan? Silan Pwede niya. pa po dyan. Amin ako, wala na itong Papa Joe. Na pa. Papa Joe, siya gidi ay ito ang laing opportunity ngayon mong nakapalibog ni mo. Daghan. Ika ni Harlem. Naglibot na siya sa among naong. O niya, Sige pa ba dyan? kung ako isulti ninyo, basin og Ako ang na tong oras, uy. sana greener pasture. Yan. Kaya tungkol sa kainit ni yellow naman, sa libanit na lang. Mas green pa man. Oo. Ako, greener pasture kalite kay kuhaan ba ito ya? Purple? Purple pasture. Sa tinon lang, maura na nakanindot basta na talk to Papa. Salamat ikan ni Dantoy. Isuwayin ninyo paminaw tanan. Yan. Try to appreciate. Pops, ug mabali. Gikan ni Mark Dalan, Carl. Papa Joe, pwede mo register nga naka-register sa yes, pwede gyapon. Okay, we'll be back mga kabarangay doon sigaw. Barangay RT 99.5 in Duta. Andres Bira, mga kabarangay. Problem portion. And good morning DI sa atong amigo nga si Richie sa Richie and Van Rento. Yan, hello. Sa mga V-hires sa doon nga naminaw. Sa mga taxi drivers, sa mga jeepney drivers, habal-habal, Taxi drivers. Yeah. angkas, kabyon. Sa mga OFWs nato nga naminaw karon, hello. Daghang salamat. And good morning. Good morning sa mga nasa Middle East karon. Okay, and shoutout lang ko sa anak kasi Honey May kinilog nga naka-award with honor conduct award, yeah, perfect attendance and MTAP representative. Yan, recognition nila ngapon Papa Joe, thanks kani Marky Royeras. Yan. Congratulations. Yes, Mark. Okay, yeah, Boss Marco. Summer. Abi na ko wala na ni oy. Mitas na pa wet heads. Samtang April Fools pa. Okay, sige mga kabarangay. Doon na may mga problema diya, pwede nyo i-share, itawag mga kabarangay, ha? Okay, at sa ning i-check din mga kabarangay. Hello sa sa itong mga na niunto na karon papalitoy sa iyo pa na niunto. Oo, kaya tayo pinayuto naman pa ba, Joe? Happy naman sa pusi. Yan, karang alas 12 kung ginapa mo gutumon mga kabarangay. Pasingot ka ba ito? Pasingot mo, oo. Yan. Sington mo sa mga L-Tracks. mga mixes of L-Tracks. Dugay niya mo, balik ko si Joe Master. Mix Mark niya. Napag-iusag galing Master J. Yeah. Una, request sa Master J. Panauga na diya. Okay, Maria Morillo. Sa Tagbilaran, hello. Zini Roca, Christopher Gabon, natanda to sa Facebook Live, hello. And ni Zammer, o ni Licaros Anthony. And Budax Esperas, hello. GM Lumantad. Teka, salamat ha. Papa Joe, upload niya ni sa YouTube aron maminaw mi sa 3 Play. Ha?
upload sa YouTube niya mino sa Free play. sa Dubai. Si Sira Nimyuk Ronelli from Jeddah, Saudi Arabia. Daghang salamat ha. Ingat mo diha. Okay, si Merla del Carmen. Daghang salamat. Licaros Anthony Papa Joe. Balik talk to Papa sa Senado. Yan, kuyawa. And Alexa Chersin. Hello. Okay, natin patambag dali papalitoy. Sige, Papa Joe, sa itong text line na upload, short problem. Okay, there is a very short morning panawagan. Go. Sige. Handos pira sa usa ka problema. Mayong buntag, Papa Joe, pwede mga iktabang, sir. Sa akong ating nawala. Na-missing ni siya, usa na kasimana karon. May pa dito nakitaan. Yati, wala pa. Yan ang nakigdungan taon ni Namo eh. Okay, but anyways, now, this is a serious problem mga kabarangay ha. Sige, Papa Joe. So, na-missing ni siya, usa kasimana karon niya namong pinangita. Wa gid namo makitaan. Naan siya sakit nga nervous breakdown ug bago pa ni siya nanganak. Amo na ning gipablatter pero wa pa may response gid kanila. Gool na gid kaayo mi kung asan niya nga kung ate karon. Wa na gid siya'y kaon-kaon. Na hinaot lang ko nga imo ming matabangan. Mary Ann Sabroso ang iyahang complete name. Mary Ann Sabroso. Wa man nimo gihatag ang description ani day no kung unsay itsura or katapusang gisulob ug in the description nga pwede natong makuha no. Kay listen mo sa kay Arimi man na sa Facebook ani sa iyahang itsura kay daghan na ba magpareha og ngan. Di ba? Tinood na, Papa Joe. So pero kung kinsa man gani nakabantay kanay babae nga medyo mingon tampong nga dunay problema niya wa mo kabaw og taga-asa siya. Palihog lang sa tao kuan kanang informed diri sa barangay RT. So asa man sila last nakakita, Papa Joe? Wala gani nawa ila pagigipangita. Basta angan sa babae is Mary Ann Sabroso. So again sa mga nakakita kani kung gutumon ni makapangay gini kaon siguro sad no. Siyempre. Hinaut na yung mga good Samaritan sad nga muhatag. Pero again kung doon mo nabantayan diya nga medyo kanang nasaag nga babae, Mary Ann na Sabroso ang pangaan, ipaibaw sa ninyo ni Mary Grace Sabroso. Sad, i-check nyo sa Facebook. Na ay Facebook si Mary Grace. So, pwede nyo ato dito ipahibaw. Timan niya, angan, Mary Grace Sabroso, kung na inyo nakitaan ang iyang igsuon. Di ba lalim ug mawagtang na worried mga sila nawata diri sa kasmana. Siyempre, sa muta nagkadugo pa na nila. Yan, oo, di ba JM Lomontad. Okay, lain problema dia papalitoy. Go. Handos pira sa usa ka problema. Good PM, Papa Joe, Papa Litoy, na ako'y problema. Palihog og handos og bira na lang put. Kabay ni sa akong ka-live-in nga naa siya karoy giatubang nga kaso. Gaplano siya, Papa Joe, nga mulayas. Galibog ko, Papa Joe, sa among buhaton. Kay wadyo may kwarta, magubara ang iyahang trabaho. Palihog tambagi ko, si Matt di ay ni. Yan. So ni si Matt, laki babae. Oo, Matilda. Pwede. Oo. Matt 30. Matt Mondro. But anyways, kana kay mulaya siya, so guilty yun siya. Di ba? Kung mulaya siya, mas musamot pa kadako ang iyahang problema na. Di ka na mo katong gikiharon dito sa kuan. Basi. Naglibog mo si buhaton. Pagkadungog ding layas ta doon. So, again, kuan, kanang Matt, ato bangon kita na ninyo, mas maigin na yung
Okay, lisod yung na nga sibat-sibata na ninyo. Kay mas budak ko pa ang kaso, ana. O niya, labi na og apil ka. Labi na taguan ni mo, mapil ka sa kaso, harboring criminal, ingana. Involved gina pa ba dyan? Oo, obstruction of justice, kung tabon-tabon yung taguan ninyo, ingana. Yan. So, huwag masan mo gibutang og unsang kaso, no? Basta nagatubang rag kaso, pwede naman tato niya talikdan. Ano nga na doon? Oo, di lang Kaso mo. pa ba dyan talikdan? Pero di ka musibat. You're innocent until proven guilty, man. Yeah. Kita ka kung di mo guilty, pero kana ka musibat, guilty kini nga na. Di ba, papalitoy? Hadlok lang siguro, Papa Joe. Nabalaka ba? Mao ba? Pwede, oo. Ano siya man Mao ni, naani siya, kato yung description ka ganina sa katong nawa nga ikso ni Mary Grace. Tanawa lang siyang Facebook, nakapaski na dito ang itsura sa iyahang igsoon, no? Ang babae ko no papalitoy katong nawa kay kuan siya taas og buhok niya, tambukon niya, nagyelo og t-shirt niya, nagleggings niya, wala ni tsinelas. Taga paknaan man dawi dis la papalitoy. Ay, doon sa amo pa ba dyan? Oo, nato na siya anak usa pa kabuan. Niya nag-nervous breakdown ni siya or gitawag ni postpartum siya. Ay nga na. Ma'am, sa term nga na. Kalimot ko. I'll check. Nabalaka yung taon ko pa, nabalaka yung pamilya niya, bisan asa na kung na sila pangita. So, wapag yun ni siya, nawagtang ni siya pagka March 25. So, naan ni siya mga phone numbers gibilin diri. Kamu na lang tanaw sa Facebook. Nila na ako isa kuha sa on the air kay listen mo ko yung binuang ang mga kuha, no? Yan. Para pa niyo ba, makitext-mate na no? So, Mary Grace Sabroso ang iyang page. Tanawalan ninyo, ha? Yan, mga kabarangay. Okay. Ay, maliit ng tig-deliver pizza. Malo. Ito na siya branch pa ba Joe? Pizzahan. Nagahuwat pizza. Okay. Napay na yung problema di papalitoy. Wapay naabot na rin pa ba Joe? Nainong tayo na sa pag-register ko na sa itong load para makadaog sa Facebook. I-like niyo itong page, Barangay RT Cebu. Yan. Yan. I-register inyo i-PM ninyo inyong address. Yan, ayun, signature kay dili mo na mo ngan, address, edad, occupation, o cellphone number o ang imong network. Yan. Ganyan lang kadali. Yan. Basalo Misi Tapangan. Welcome back, Papa Joe. Shoutout ko sa Umbana nga nasa Saudi Arabia, si Raul Basalo. Sa Basalo family. Yan, sa Tapangan family. Dagang salamat. Problem mga kabarangay. Rape ko no ang kaso pa ba Joe? Sus, rape ang kaso. Ay, kaya Uy, di ba ka ni suspect atong kuan? Wata ka ba? Wata kay Daga boss. mag-ipang rape. Bitaw pa ba Joe? Well, Daga ng biktimas rape ko yun. Day, kuya, okay na tanan ni nga na. Kana sa ako ni Bawa, ano ba? Basta kasong rape. Kay, kuha na yun na siya. Kana murag life sentence ko ni nga na. That's the longest sentence. Yeah. Di ba? Yan. Yeah. Ako pa ni mo day, surrender na ni mo. Lagi uy. Oh. Sus. Ako ba, ako asawa na, or kalibin mo, ngiga ni mo, no, pagkamtagbaw na ako ng rape. Yeah, kano ako. Ako ang imuha, patago-tago, na pilapilon ko ni mo. Ay na, surrender na eh. Pero kung di ka surrender, may papalayo ka na, maapil ka, madamay ka na. O, di ba? Oh, yun. Oo na, mang-rape. Mga kabarangay, karong kuha na, atangin ninyo karong totoo mga kabarangay, ang mga pasayaw ni Papa Litoy. Yan. Yan. O ba si Papa Roy, Papa Joe? Papa Roy. Yan. Nasaan na siya? Diyan ba yun sa tabi-tabi? Sa tabi-tabi lang. Okay, sige. Ang sa paninadre. May buntag Papa Joe. Patabang ko ako promote sa akong gamay nga tindahan. Pautang nga midiha. Sa hope unta nga available ka mo bisita.
Oh, pungko pa balitoy na Ay, ni Choy. pungko di. Ipitin siya ni Boy Bangs. Okay. Choy Marbs. Okay. Sabay man pa commercial Choy Marbs. Yan. Pwede kayo yun. Gika ni Tom Bernardo siya, I'm bored. Wala na yung station. Paano station? Jones T. Hello. Yan. Oh, wala pa yung mga problem no kay murag kanagkuan na overwhelmed pa kay bago pa nabalik atong programa. Okay, sige mga kabarangay, padayon lang yapon ta. Yan, sige. Tuningin na yan rin mga kabarangay. Tapos pa mga greetings nangita jud ko kuan. Problem pa. Problem taron pa ba dyan? Okay. Papa Joe, legit ni? Ang bawang sa man ni? Ito na fake di ay na. Legit. Legit ba kuno ni siguro ba? na. Oo, sige pa ba dyan? Or iya siguro ni kuan. Kuyawan ni nangita mo siya kanang kung ito sado daw ko mo baligya aning mga kuan yan. Mao ba? Try na to ha. Oo. Okay. Naka-stock na daghan pa ba dyan? 15 taon ako Buta nga na mag-turbo yung muskinan. Turbo pwede oy. Okay, napailan niya baba Litoy. Help me with my problem. Yan, last one. Sige Papa Joe. Ito na lang ha. Papa Joe, please help me with my problem, no? Akong stepsister ba? Gaaway mi 8 months na ang nakalabay. Hangtod karon di pa mi okay. Iya man kong giingnan Pops nga hantod sa hangtod na daw siya nako di mo ila nga iyahang igsuon. Sa may buhaton nako aning gisuwayan na nako siya tingog di man siya mo tingog nako. Si Miss J day ni Papa Joe. Oh, kung di siya ginani mo nga hangtod di siya mo ila nimo igsuon. Di ang imong buhaton nimo ana. Magkumare na lang sila. Oh. Siya na lang ang imuhang pakuguson sa imuhang anak. Bitaw, sa pagkakaroon na siguro dahil ayaw lang sana siya i-prioritize o gidibdib kayo kay naamag ko yung mga tao nga kuan no kana bang Taas kay pride pa ba taas dyan? ang pride niya tungod sa kainit sa bisag kung sana lang nga desisyon ng isulti. Yan. Pero dili gyud ingon nga gikan sila ang kasing-kasing so ay sa dibdib ba tagay time tagay space wa mo ta kabaw kung sa inyong gawayan nganong naingana and you pray to God nga lamdagan ang iyong una nga makasabot siya sa inyong sitwasyon. Wa mo sa inyo magibutan diri pila mga edad ninyo basin bungar sa inyong kabatan-on ingana. And again natay mga butang nga pwede na tong masulti nga lisod na kay bawion. Di ba? So, tungod sa nasis kainit sa if you remember well, when we went off air sa itong programa for 1 week, wadyo mo kadungog na mo nga ningon migbabay or something like that. Wala kay Papa Joe. Oo, because we don't want nga mo decide me unya mo balik to demi. So, wa gyud me sorry sa wala ko pang reply ana. So at least wala ko gibitiw nga words nga dili ko mo balik or mawa me. But now we're here. But now, see now. So, na lang. Oh, di mabalik pa ba, Joe? Ha? Di ka tawas ka pa da? Kalaki ka lang, ha? Anyways, mga kabarangay, wala na ikong panahon. Nagkasalamat.